What's inside? A marshmallow is inside. So, maayong udto sa inyong tanan, mga inday, mga dudong. So, nakatry na ba ang tanan aning marshmallow chocolate nga sikat kay diri sa social media? So, ato nang himuon ha. So, duha ka black chocolate akong gigamit. Giginagmay o gi-microwave sa 500 watt. 30 seconds usa. Then, imo siyang i-shake, i-mix-mix. Dayon, utruhan na po din siya gi-microwave 500 gyapon 30 seconds na po. Then, ibutang man na yun sa mold, no? Nipis lang kayo. So, ang marshmallow, maura gyapon 500 watts sa 30 seconds usa. So, kana sticky kayo, butangan ni siya o kaning gatas gamay. Dayon, i-microwave na po 530 seconds na po. Onya, pag ingunani na ang consistency, maayo na ni siya. Kaya ang katong gani nagahi kayo, kanina ni imong pangitaon, no? Okay na ni siya. So, gipagahip man ang katong molds nga na chocolate sa rep, no? Kuhaon to siya niya, ibutang nimo ang imuhang marshmallow mixture sa kanang gipipe na kay grabe ka sticky kay mga inday. Lisod kay ni sa himuon kay hugaw. So, kana siya, no? Ibutang nimo, ipistiton gina nimo kay grabe ka gahi, bes. Agpas-agpas kid sa imuhang paghimo kay mugahi siya. Basta perti ni siyang hugawang trabahoan ni pero ato namang nasugdan no ko so atoan na lang tiwason. So mauna na siya ato na dayong butangan og taklob ang katong marshmallow sa ibabaw kay para complete sentence na gayud siya. So ana lang siya no. So kailangan ni siya og patience mga inday mga undoy kay grabe kadugay langay unya huga o tanawaran ninyo na usos Ginoo ko. Unya napay bata nga kanang magpakuha no maoy-maoy na ang bata kay di na gusto maghigda dito sa salog niya gusto magpakuha so exhibition ang nanay o hala isa ka kamot niya gahawid ang batang isa so ana na lang gina siya pasensya lang yun tiwason na lang gid ni kay nasugdan naman so ato na lang tiwason kay para mahuman na o niya ang bata di na gid siya madala kay gusto na gid siya siguro mudidi o maoy na gud siya o sige gamay na lang mahuman na ni siya. Oo niya, pag humana na ato na siyang i-ref, no? Para mugahi sa ref. Yung na siya ipa-overnight or kana siguro mga 3 hours o kana niya pagka next day amo nang gikuha. Ang magulang nga bata, awa na, di kahulat. Gusto na mukaon mga inday. Wow. Wow, amazing. I like it. Wait. Uy, gwapa kay siya in fairness mga inday, no? Kanang molds kinang sa hakin na binagipalit sa Seria ng dalag. Ang isa po sa DAISO ata na. Uy, gwapa kayo siya. I love this. Can you eat it? Yeah, wait a second. Oh, wow, look at that. Biggest. Oh no, it popped out. There you go. O, tanawa ninyo, o perting gwapa ha mga inday. So, wala ra po ta mapalpak, no? Atong distingan hag abri, ha? Whoa. Whoa. Whoa, look at that. Whoa. Whoa. Yummy. Yummy. Yeah? So, ato nang i-taste test mang inday, no? Kay English po ta ginagmay kay among bata kay English man. So, balag barok-barok mo English na lang po ang nanay. Mm. What do you think? It's good. This is good. Okay. It's good. The marshmallow and the chocolate are good together. And it's fluffy and then crunchy. Good. Smile. Good. So, maura to siya mga inday. Testingi po nyo lami kayo.